Aris, pero sa duha ka numero nga mga dula nga numero mao ang numero 14 na ug numero 11, mga numero alang sa Aris maghatag giya sa kapalaran kahayag sa bulan ug mga bitun, ang imong mga numero sa magic karon mao ang numero 23 ug numero 30. Ang mga color nga magdala og swerte ug makapanindot sa kinabuhi mao ang color blue ug color green. Ang mga numero nga dala mao ang numero 20 ug numero 14. Ang imong swerteng numero karong adlaw mao ang numero 8 ug numero 32. Numero nga kuhaon para sa ticket karong adlaw gihatag pinaagi sa mga giyos sa kapalaran. Ug alang sa tulo ka numero nga mga dula sa numero mao ang numero 2, numero 5 ug numero 4. Taurus, alang sa duha ka digit nga numero nga mga dula mao ang numero 14 na ug numero 8. Mga numero para sa Taurus hatagi giya ang kapalaran kahayag sa bulan ug mga bituon. Ang imong mga magic nga numero karon mao'y numero 29 ug numero 24. Ang mga color nga magdala og swerte nga makapanindot sa kinabuhi mao ang color yellow ug color blue. Ang mga numero nga nagdala mao ang numero 21 ug numero 33. Ang imong mga swerteng numero karon mao ang numero 8 ug numero 26. Numero nga makakuha sa ticket karong adlaw gihatag sa mga giyos sa kapalaran. Ug alang sa tulo ka numero nga mga dula sa numero mao ang numero 6 na numero 1 ug numero 3. Gemini, alang sa duha ka numero nga mga dula sa numero mao ang numero 10 ug numero 14. Mga numero alang sa Gemini naghatag giyo sa kapalaran kahayag sa bulan ug mga bituon. Ang imong mga numero sa magic karon mao ang numero 23 ug numero 40. Ang mga color nga magdala og swerte nga makapanindot sa kinabuhi mao ang color red ug color pink. Ang mga numero nga nagdala mao ang numero 8 ug numero 32. Ang imong swerte nga mga numero karon mao ang numero 18 ug numero 29. Mga numero aron makakuha og ticket karong adlaw gihatag sa mga giyos sa kapalaran. Ug alang sa tulo ka numero nga mga dula sa numero mao ang numero 1, numero 2 ug numero 5. Cancer, pero sa duha ka numero nga mga dula nga numero mao ang numero 17 ug numero 10. Mga numero alang sa Cancer naghatag giya ang kapalaran sa adlaw ug sa mga bitun. Ang imong mga numero sa salamangka karon numero 29 ug numero 15. Ang mga color nga maghatag og swerte aron monundot ang kinabuhi mao ang color yellow ug color green. Ang mga numero nga nagdala mao ang numero 8 ug numero 29. Ang imong swerteng mga numero karon mao ang numero 36 na ug numero 20. Mga numero aron makuha ang ticket karong adlaw nga gihatag sa mga giyos sa kapalaran. Ug alang sa tulo ka numero nga mga dula sa numero mao ang numero 1, numero 5 ug numero 2. Tiyo, alang sa duha ka digit nga mga dula nga numero mao ang numero 8 na ug numero 14. Mga numero alang sa Leo maghatag giya sa kapalaran sa adlaw ug kahayag sa bulan. Ang imong mga magic nga numero karon mao ang numero 40 ug numero 25. Ang mga color nga magdala og swerte aron monundot ang kinabuhi mao ang color green ug color pink. Nga nagdala og mga numero mao ang numero 8 ug numero 16. Ang swerte mong numero karon mao ang numero 23 ug numero 30. Mga numero nga makakuha sa ticket karong adlaw nga gihatag ni ang mga giyos sa kapalaran. Ug alang sa tulo ka numero nga mga dula sa numero mao ang numero 5, numero 1 ug numero 6. Virgo, pero sa duha ka numero nga mga dula sa numero mao ang numero 11 ug numero 18. Mga numero alang sa Virgo maghatag giya sa kapalaran kahayag sa bulan ug mga bituon. Ang imong mga numero sa magic karon mao ang numero 29 ug numero 33. Ang mga color nga magdala og swerte og makapanindot sa kinabuhi mao ang color green ug color white.
Ang mga numero nga nagdala nini mao ang numero 31 ug numero 8. Ang imong swerteng numero karong adlawa mao ang numero 13 ug numero 40. Numero aron makakuha og ticket karong adlawa nga gihatag sa Fortune Guides, ug alang sa tulo ka numero nga mga dula sa numero mao ang numero 6 nga numero 2 ug numero 1. Tebra alang sa duha ka numero nga mga dula sa numero mao ang numero 10 ug numero 12. Mga numero para sa libra naghatag giya sa kapalaran sa mga biton ug adlaw. Ang imong mga magic nga numero karon mao ang numero 37 ug numero 23. Ang mga color nga magdala og swerte aron monandot ang kinabuhi mao ang color yellow ug color white. Ang mga numero nga dala mao ang numero 25 ug numero 13. Ang imong swerteng numero karon mao ang numero 8 ug numero 20. Mga numero nga makakuha og ticket karong adlaw nga gihatag ni ang mga giya sa kapalaran ug alang sa tulo ka numero nga mga dula sa numero mao ang numero 6 na numero 5 ug numero 2. Scorpio Pero sa duha ka numero nga mga dula sa numero mao ang numero 14 na ug numero 10. Mga numero para sa Scorpio hatagi giya ang kapalaran sa mga biton ug kahayag sa bulan. Ang imong mga magic nga numero karon mao'y numero 21 ug numero 36. Ang mga color nga magdala og swerte aron monandot ang kinabuhi mao ang color green ug color blue. Ang mga numero nga dala mao ang numero 27 ug numero 29. Ang imong swerteng numero karong adlaw mao ang numero 8 ug numero 11. Mga numero nga makakuha og ticket karong adlaw nga gihatag ni ang mga giya sa kapalaran ug alang sa tulo ka numero nga mga dula sa numero mao ang numero 5, numero 2 ug numero 3. Sagittarius alang sa duha ka digit nga numero nga mga dula mao ang numero 17 ug numero 10. Mga numero para sa Sagittarius hatagi giya ang kapalaran sa adlaw ug sa mga bitun. Ang imong magic nga mga numero karon mao'y numero 6 ug numero 29. Ang mga color nga magdala og swerte aron monandot ang kinabuhi mao ang color yellow ug color blue. Ang mga numero nga dala mao ang numero 27 ug numero 22. Ang imong swerteng numero karong adlaw mao ang numero 8 ug numero 10. Mga numero nga makakuha og ticket karong adlaw nga gihatag ni ang mga giya sa kapalaran ug alang sa tulo ka numero nga mga dula sa numero mao ang numero 3, numero 5 ug numero 2. Capricorn alang sa duha ka digit nga mga dula sa numero mao ang numero 10 ug numero 14. Mga numero para sa Capricorn maghatag giya sa kapalaran sa mga biton ug adlaw. Ang imong magic nga mga numero karon mao ang numero 12 ug numero 31. Ang mga color nga magdala og swerte aron monandot ang kinabuhi mao ang color blue ug color white. Ang mga numero nga nagdala mao ang numero 27 ug numero 49. Ang imong swerte nga mga numero karon mao ang numero 8 ug numero 30. Mga numero nga makakuha og ticket karong adlaw nga gihatag ni ang mga giya sa kapalaran ug alang sa tulo ka numero nga mga dula sa numero mao ang numero 1, numero 3 ug numero 7. Aquarius alang sa duha ka digit nga numero nga mga dula mao ang numero 19 na ug numero 14. Mga numero alang sa Aquarius hatagi guidance swerte kahayag sa bulan ug adlaw. Ang imong magic nga mga numero karon mao'y numero 36 ug numero 29. Ang mga color nga magdala og swerte ug makapanindot sa kinabuhi mao ang color yellow ug color white. Ang mga numero nga nagdala nini mao ang numero 24 ug numero 11. Ang imong swerteng numero karong adlaw mao ang numero 31 ug numero 9. Mga numero nga makakuha og ticket karong adlaw gihatag sa mga giya sa kapalaran ug alang sa tulo ka numero nga mga dula sa numero mao ang numero 5, numero 1 ug numero 3.
Pisces, pero sa duha ka numero nga mga dula sa numero Mao ang numero 11 ug numero 8. Mga numero para sa Pisces naghatag giya sa kapalaran sa mga bituon ug ang kahayag sa bulan. Ang imong mga magic nga numero karon mao ang numero 33 ug numero 29. Ang mga color nga magdala og swerte nga makapanindot sa kinabuhi mao ang color yellow ug color blue. Ang numero nga nagdala sa numero mao ang numero 31 ug numero 11. Ang imong swerteng numero karon mao ang numero 8 ug numero 36. Mga numero nga makakuha og ticket karong adlaw gihatag pinaagi sa mga giyo sa kapalaran. Ug alang sa tulo ka numero nga mga dula sa numero mao ang numero 5, numero 6 na og numero 2.